Napuno sa lapok ang mga balay sa Barangay Bugo, Cagayan de Oro City, human gibaha ang maong barangay kagahapon. Ang detalye atong sarong pinaagi sa live report ni Clyde Makaskas. Clyde. Saragawa sa pagbundak sa kusog nga ulan, giingon sab nga hinungdan sa mga residente ang wala gihuman nga dayek sa ilahang dapit. Iyahay sa pagpanglimpyo karon sa ilang mga panimalay ang mga residente sa Zone 6 Barangay Bugo, Cagayan de Oro City. Human sila gibaha sa kalit nga pagbundak sa kusog nga ulan Lunes sa hapon. Human sa tubig baha, bagang lapok na sab ang giproblema karon sa mga residente. Dati naman po, yung 2 beses na ako naka-experience dito, hindi naman po pumapasok sa kwarto namin. Ngayon lang po. Kaning panimalay sa mga gipagawas na lang usa ang mga gamit nga nahumol sa tubig baha. Padayon pa nilang ginahinluan karon ng ilang panimalay gikan sa lapok nga dala sa tubig baha. Pag uli na mo, ibis mo naog na mi din ha, grabe namang kuan sa tubig. Oh, di. Moto pag sulod na mo din naglutaw na among mga gamit. Kining laing panimalay, halos lapok na ang sulod sa sala ug naguba na ang halos tanang gamit. Sa dugay na kunong pagpamuyo sa mga residente dinhi, karon pa sila nakasinati sa susamang baha. Gitudlo nilang hinungdan kining dike nga hangtod karon wala pa gihuman. Sa mensaheng gipadangat sa DPWH, human na kuno ang ilang kontrata alang sa dike sa mong dapit ug ginaproseso pa ang laing kontrata alang sa laing phase sa dike. Tana, ilanan gawason taon ni among dike dire kay tungod aning dike. Kadugay-dugay na namo nagpuyo dire karon pagid ni nahitabo nga lunok gyud tanan. Base sa CDRRMO, walay casualty sa mga flash flood. Apan parayon pa kining gina-verify kung pila gayod ang apektado o kinatibuk ang danyo sa maong pagbaha. Uban si James Yap sa kamera. Ako, si Clyde Makaskas para sa One Mindanao. Gawa sa Barangay Bugo apektado sab ang Barangay Tablon, Barangay Puerto ug Barangay Kugman sa pagsaka sa tubig hinuon. Sumala na sab sa datos sa CDRMO, walay natala nga mga casualty ug parehan pa sab nga gi-verify karon ang danyo sa maong pagbaha. Sara? Dagang salamat, Clyde Makaskas.